Pope Francis miaging tuig nining kapistahan o solemnidad sa mga principal patron sa simbahan, si San Pedro o si San Pablo. Mingon si Pope Francis nga kini silang duha gitahasan sa sa duha sa kapulong. Duha kapulong ang iyang gigamit pag-identify nila ni San Pedro o ni San Pablo. Matod pa ni Pope Francis, kini si San Pedro gitawag sa pagsunod, to follow, no? Sunod ka nako. Samtang si San Pablo gitawag sa pagsangyaw, to preach, no? To preach, sangyaw. Sangyaw ang imong pag-ila sa Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo diha kanimo. Ang pagsunod sumala ni sa Ginoo ngadto kang Pedro, nasunod ka nako, no? Nangutana siya sa ebanghelyo karon, nangutana sila sumala sa mga nangutana si Jesucristo, sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao, o si Pedro lamang ang nakatubag, no? O dinhi iyang gisaligan siya sa yawi sa simbahan. Unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab ngadto sa langit. Unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab ngadto sa langit, no? So mo nang sunod kanako. Gitawag niya sa pagka mangingisda og tao si Pedro gikan sa kinabuhi nga usa ka mangingisda. Gitawag siya na mangingisda. Panunsa mingunta nga saon pagpangisda ni naibungan din siya, unsaon man ako pagpangisda og tao. Mo nga giingnan siya ni sa Ginoo nga sunod lamang kanako. Mo nga misunod si Pedro, ug nag-auhag sad si Pedro sa pagkatukod niya sa iyang pagka-principal patron sa simbahan. Iyaw sab nga giingon tang nga pasunod ang mga tao ngadto sa gingharian sa Ginoo, pinaagi sa pagka-leader sa simbahan, pinaagi sa iyang unang pagkasanto papa sa atong pagtuo. O gani hangtod karon mingon ta nga ato ang Santo Papa si Pope Francis isunod usab ni Pedro sa pagdangop sa Ginoong Jesucristo. Si San Pablo nasayod ta nga siya usa ka magsasangi, usa ka manglulutos, kay lagi ang iya nga kanang dasig kayo siya ba nga mo manalipod sa tradisyon sa iyang mga katigulangan, labi na sa iyang inuntang pagka matinud-anon ngadto sa iyang mga katigulangan, ngadto sa tradisyon. Pero sa iyang pagsangpit sa Ginoo diha kaniya nga ang imong kinabuhi nga kasi kay ka, zealous kay ka, init kay ka nga mo padayag sa imong tradisyon, hala mo ka na isangyaw, no? Mo ka na iyang isangyaw ngadto sa mga katilingban nga imong pag-aadtuan. Ug gani gilutos pa gid siya, di ba? Dito sa Corinto gilutos si San Pablo dinhi mga igsoon. Sa Galacia wa siya inguntang kanang gituan gyud, no? So mao nga bisan pa niya na padala siya pagsangyaw siyang kinabuhi nga kanhi ang iyang kinabuhi usa ka maglulutos, karon usa na ka magsasangyaw sa pagtuo nga mosunod kita ni Kristo, no? So nining duha ka haligi sa simbahan
gipakitaan kita nga mao sa ni ang tawag bitaw nato mga isuon, to follow and to preach. Ang atong pagkakatoliko, to follow and to preach. No? Diha sa ato ang pagpuyo sa kinabuhi nga kaila kita sa Ginoo. Sama nga pangutana si Pedro dinhi, kinsa man ako sumala sa mga tao. So kita pod sa ato ang pagtuo, sa ato pagsimba, mao kini ang atong gituan. Ang Ginoo mahinungdanon kayo sa atong kinabuhi adlaw tanan. So mahinungdanon kay siya. Mo nga ngato sa kinabuhi mga igsoon, sa usab ka pagsangyaw nga sa ato ang pagkaila sa Ginoo, sa ato ang pagsimba, sa ato ang pagsunod sa Ginoo. Hinaot nga ang atong kinabuhi sangyaw usab pinaagi sa pagkamatinud-anon nato o ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa iyang saad kanato, sa iyang kaayo. Kay sama ni Pedro, kasa siya, no? Nakasa siya. Sa dihang pagsunod niya sa Ginoo, kasa iyang gilimod ang Ginoo. Si San Pablo, kasa pod. Una siya gitawag sa Ginoo. So kinabuhi nila nabahid usab sa mga sala. Pero mo na nga ingon ta makita sa nato ang kaayo sa Ginoo nga wa sila giitsapwira. No, wa sila nga kasa man ka Pedro. Imo kong gilimod. Wala. Ihagya pang gidawat si Pedro. O si San Pablo usab nga nakasa una niya tawaga niya karon nakasa gihapon pinaagi sa iyahang kanang pagsangyaw ngadto sa uban nga nakapaskandalo usab sa mga katilingban, no? Pero gidawat gihapon sa Ginoo si Pablo. Mao nga kini sila sa sulti pa sa wali pasad ni Pope Francis ni atong 2019 no 2019 sagmaog gyapon okasyon solemnidad ni San Pedro ug San Pablo. Kini silang duha saksi sa kinabuhi, saksi sa pagpasaylo ug saksi ni Kristo. They are witnesses to life. They are witnesses to forgiveness. They are witnesses to Jesus. Mao nga lipay ta ining kapistahan solemnidad sa duha ka haligi sa ato ang pagtuong Katolikanhon, si San Pedro o si San Pablo. Karon sa ding adlaw mga isuno kanubang mga bag-o nga nahimong arsobispo, tagaan sila ni ining gitawag og palyong. Makita nato ni sa nga isulob ni Archbishop Palma anang mga dagkong okasyon sa ato ang simbahan. Tawag na siya palyong na dinhi niya kanabitawng ana dinhi niya ay cross unya sa ubos dunay itom, no? Dunay itom kini hinimo gikan sa karnero. Gitawag ni siya palyong, no? Na ihatag lamang sa mga arsobispo. Ang timaan hini is the plenitude of the pontificate. Plenitude of pontificate. Ang kadaghan trabaho sa Santo Papa nga iyang gipaambit, iyang gipasa ngadto sa mga arsobispo, no? So ang mga arsobispo lamay magkuan nini, magsulob niini kay gitahasan pud sila, no? Gitahasan pud sila sa mga trabaho, mga buluhaton sa Santo Papa. O mao nga niini karong dakong hagit sa ato ang nasod kining divorce law. Mi padayag og statement ang atong arsobispo na ang simbahan dili gayon makatugot na mahimong balaod. Kung mahimong mangganing balaod sa estado,
ang atong simbahan dili gayud mosunod niini. Kay ang kaminyoon usa ka sagrado nga kinabuhi nga gihiusa og saksi usab, no? Saksi usab sa kinabuhi. Magtiayon saksi usab sila sa ilahang pagpuyo, no? Pagpuyo sa kinabuhi, pagpuyo nga naisala pan mangayo ang gipasaylo sa Ginoo, ug saksi usab sila ni Kristo. The couples are called to follow and called to preach